Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong sularan. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra og Attorney Ilan Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ding akong suwat sularan. Ako si Rene, taga Katmon, Cebu. Punto legal kining akong sularan. Kabahin kini sa yuta nga napalit sa akong mga anhing kinikanan. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang giparenovate namo ang bahay nga gipatukod sa yuta nga napalit sa akong mga ginikanan sa una. Diin sa batanon pa ko hangtod nga naminyo na ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Wow! Hinahina na yun din yung gipa-renovate ng inyong bahay, Prida. Lagi, pre. Kabilin babayain taon ni sa akong mga ginikanan. No, lagi. Mayroon pre ngayon gipa-renovate. Kay karaan sa kignaong yung bayo eh. Mao lagi. Diyan ay nagud kay unsaon. Kahir may taon to. Gamay na lang kuwang mahal. Makita na gid nato ang atong hinaguan sa pila ka tuig. Og mas makahatag na gitag, mas komportabling pagpuyo sa atong mga anak. Mao gyud ay. Ug dako kay kong pasalamat. Nga ikaw may nahimo na akong asawa. Kay kung dili pa. Sure jud kung wa ko'y makita sa akong mga hinaguan ron sa pila ka tuig. Naguna-una lang sad ko sa mga maayong kaugmaon sa atong mga anak mahal. Maong wa yugod pagmahay. Nga ikaw nahimo na akong asawa. Wow! Nindutan na sa tumbay. Uy, mama, papa, di pareha sa una. Mao nang dili gyud ta malimot sa pagkasalamat kada adlaw sa Ginoo ha, mga anak. Kung dili tungod niya, wa gyud ta ingon ani ron. Opa, ma. Nara, sige na. Pag-wash na mo sa inyong hands, ha? Kay manihapon na ta. O giniguman, tabangan ninyo arrange si mama sa mga butang, ha? Para mas dali nga mahuman. Okay, ma? Okay. Kinsa man ang nakasakinan nga naatungod sa mong bahay? Karon mo kung makita na. Aw, tingalig na saag lang. Pre, is mayo tingali nga magbantay-bantay mo sa imong pamilya. Ha? Nga naman, pre. Naamoy magsige og agi-agi nga magsakyanan di sa ato. Ya, magsita raw sa inyo. Pero kamo gituyo. Saman, wa may kontra, pre. Wa man, pre. Mas mayo nang magbulamping lang, pre. Kay kuyaw kay panahon na, oy. Pre, ayaw sa tawag ko po kuya uwi, oy. Ay, wala, pre. Pahimang nuwa natin ka. Pila naman kung kahigayon nga makakita ko itong magsakyanan nga manhin din eh. Mo ba day, pre? Oo, pre. Unsa? Kakuyaw, good. Mao lagi. Pero, temper diba? Wa man ka kay kontra day. Lano, in taon mahal, uy. Nakailabayag ka na ako, ha? Dili gid ko gusto gubot. Wa man sad ko. Unsam jud kay tuyo nila nga anong nagsigim sa balik-balik din eh. Dong, Matud ba't mga silingan na to nga murag gipanig-an ta din eh. Ginoo ko. Ang mas maayo, no, kung mubalik to din ba, ato na lang pangutanon kung unsay tuyo nila. Oh, day. Recorded by X Thunder Gaming. Tungod sa mga sagunson nga dili maayong balita, nabalaka ko para sa kahimtan sa akong pamilya. Kaya unsaon na lang tuod kong gipanig-an jud mi. Wa man sa jud ko'y kaaway, ingon man ang akong asawa. Usahay, makunahuna ko, basin og naay atraso nga akong mga ginikanan sa laing tao sa buhi pa sila, ug kami maoy panmaslan. Pero sige ra jud kog ampo sa Ginoo, nga dili niya itugod nga dunay mahitabo sa akong pamilya. Pila sa kagabi nga dili ko makatuog og tarong, kay basin kami ray bantayan ba, oras sa tigpahuway. Mao nasigid jud kog paabot nga mabalik to sila, aron ako na lang yung atubangon kung unsa ilang tuyo. Unya? Sir. Excuse me. Doon na mo'y tuyo, sir? Oh, yes. Unsa man na, sir? Kamoy tagian ni bayan, no?
Oo, sir. Nga na day? Magantay plano na mo nga gamito na namo ang yuta ga gitukuran ini inyong bahay. Unsa, sir? Yes, sir. Napalit ni sa ako mga ginikanan sa una. Gani, doon na may dokumento nga ikapakita nga sa ako na rin mga ginikanan ni yuta, ah. Unsa, sir? Pero wa man ligabaligya sa akong maginikanan, sir. Na ba kay mga papili, sir, nga ikapakita nga sa imo gini mga ginikanan ni yuta, ah? Ha? Sige, mabalik na niya ako, sir. Basta giing na natin kandaan, kaya gamito na ninamo ni yuta, ah. Wa di ni mo gi-safety mga papeles aning yuta dong. Day, na-safety ligit nga ako. Gibutang to na kong usa ka envelope. Talimot na kong diin to na ako mabutang. Sure man gyud ka. Nga ilan ning mama ug papa ni yuta. Utang day, uy. Dugay na rin napalit lang mamag papa. Usa pa, dugay na kayo nagpuyo din, eh. Ulitaw pa lang ko. Naan namin magpuyo din, eh. Nanon niya. Asa man to na to pangitaon ron? Day, Yara, mauni magpamatuod. Kun mao, dili sila pwede makapapahawa na to. Pero niya sa may among dokumento nga magpamatuod nga napalit ni sa ako mga ginikanan, oh? Unya, unsa o mata ni sir nga naaman sa miya among papel nga magpamatuod nga napalit sa din sa among magginikanan. Awanin na lang, sir. Kung sa gani, ato na ni ipaabot sa korte. Kung kinsa nagsulti na tos tinuod. Sige sir, pwede na juga ayo. Maod ni problema namo karon. Kay duha mi nagkupot sa kamatuoran. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Posible ba nga dunay usa namo nga nagkupot og piki nga dokumento? Unsa mo pag-ilang nga fake o legit ang ikuptan namo nga titulo? Ikaduhang pangutana. Pananglit parehong legit ang papel nga among gikuptan. Pwede ba day nga human nga nabaligya ang yuta nga with documents pa? Ibaligya na sad sa line? Ikatulong pangutana. Pananglit sila gyud day ang tinuod nga tag-iya. Mapahawa ba dayon mi nila nga sud sa pila ka tuig naa na ko magpuyo aning baya hangtod nga naminyo na lang ko? Ikaupat ug katapos ang pangutana. Kinsa may pwede namong maduol? Pwede ba ming makakuha ani og libreng attorney? Asa man ug unsaon? Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rene. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Batan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema. Muna, ayaw na ninyo dugaya, ipadala ang inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ato ang mga sukintig paminaw na big shoutout sa tanan nga mga nag-like ug nag-follow nato permi sa ato ang Facebook account. Pwede ra gid mo maminaw sa ato ang drama dinha kung naleta sa radyo, wa ta ka sugod ay pwede gid ta mo adto sa ato ang Facebook account guys ha. Lesson for today, Doc. Yes, ang atong makuto nga Yes. pagtulunan karong adlaw, if it makes you happy, it's never a waste of time. Tinuod. As long as it is legal. As long as it is legal, moral, ethical, no? So long as kana siya wa tay gitapakan, and if you are happy doing it, then okay ra. Okay Padayon ra. lang. Do, mo na lang ingon, di ba, Doc? Do what makes you happy. Yes. Appeal man na sa self-love. Yeah, apin na sa longevity. Correct, correct. Di ba? Ako, ganahan man ko mga bugada. Ganahan sa kumudagan. Ganahan sa ko nga maglakaw-lakaw with my friends. Si Doc, ganahan
mag-farming. Ako ganahan ko mag-farming. Dili ko Oh. ganahan mo dagan kay di ko kalahot. Pero mo tennis ka, Dok. Ako, di ba ko ganahan Lahi man ang dagan sa tennis sa tuni kaysa long distance running. Mas sakit na stiil, Dok. Kay mo break man mo. Ay, di ko pwede long distance. Lain-lain, good, no? But Oo, again, oo. do what makes you happy. Importante, malipay ta. Oo. Kinsa may atong mga i-greet today, Doc? Ang atong great for today, si Mark Anthony Suerte, diya sa Liluan, Yes. Cebu. Akong osbon pag-great si Nestor Cusco sa Liluan, Southern Leyte. Henry D, diya sa Santo Niño Village, no? Dr. Edwin Himino, Dr. Edwin Mingito diya sa Sugod, Cebu, ha? Og mga taga Sugod Southern Leyte, mustan man mo diya akong mga silingan, og si Mario Tonido, og si Ann Marie Tonido. Kailag ko aning Mario sa Purok City, Bangkal Heights, Turil, Davao City. Dito ba ka sa Davao City ito ni? Dito, bago lang. Bago, lagi mong Turil, lagi mong Turil. Yes. And thank you also sa mga staff dito sa Acacia Hotel. Oh. Very friendly, good kaayo silang tanan. Thank you kaayo to the resident manager, Miss Daffodil. Taga Cebu, pero na-base na siya Davao. Miss Daffodil, thank you so much. So, tanang mga nag-drive na ko, ni-assist na ko dito from Acacia Hotel. Thank you. One of the best hotels gina in Davao. Alright, murahan niya ko ang nagbanto kong Davao sa baton niya. Kang Katrina Relativo also, Doc. Hello, greetings to you. Also to Romeo Rambo, kang John D, kang Sir Joel Juarez, kang lastly, kang Kinsani, kang Miss Adjel, Tio, o kang Marlene Cadalio Dayday. Thank you kaayo for liking and following us on Facebook. Nanay ko yung naman si Rose and Bob Trinidad sa Davao City. Ako Yes. ng amigo, no? Alright. Kadto mi sa ila. Pero punto legal ta today, Doc? Punto legal ta ang atong sender si Rene. From Katmon, Cebu. From Katmon, Cebu, ha? I'm sure guwapo ni si Rene. Kaya wala Rene attorney nga dili Oh, guwapo. Rene Obral, ang daan, nag-unas lista. With the Ah, budzag, diba? budzag, ha? Okay. So, ang problema ni Rene nga taga Katmon, no? Doon ni sa ilang Brad Pipi Paradyang, no? Mga Yes. Paradyang family diya sa Compostela, no? Regards mo diya. Unang pangutana, posible ba nga doon ay usa namo nga magkupot og piki nga dokumento? Unsa mang ila nga fake og legit ang gikupta namo nga titulo? Usa ra man gyud na ani gyud ni. Posible gyud na agi usa ninyo no nga kung dili ni common, kung dili ni ani man ni. Ang property, ang best evidence sa ownership na to is ang titulo. Ang titulo pwede man na nga usa ka tawo ang tag-iya, pwede duha, pwede pipila ka buok mo na atong gitawag na co-owners. Co-owner. Ang kanang title naa nay original owners, kanang original copy sa title nga naa sa Register of Deeds. Ang ikaduhang kopya nimo ana which is brown gihapon nga title muna iatong iyon nga owner's copy. Owner's duplicate copy. Now kung daghan mo pwede gid mo maisuhan og co-owners nga duplicate nga copy. So meaning magkatagsa mo. Ram sa kay right nga makakuputan ng titulo ha kay co-owner man ka. Now akong co-owner ka meaning to say daghan mong tag-iya ha ngani mo ngan sa usa dili nga kanang collective nga heirs of kana usa ra gyud na ka title usa ray magkuput pud anang dokumento ha unya ang akong giingon usa ra gyud ang pwedeng makakuput ana kung usa ray tag-iya so kung duha man ganina nagi usang piki ana do di gyud na pwede nga mabaligya sala kay usa ra man gyud na i-issue sa Register of Deeds na to. Say way pag-determine kung legit or fake ang conductor. Ang quality of the paper mismo sa titulo, Doc, ang color, ana niya, ang barcode, daghan kaayog yung security measures ang ato ang Land Registration Authority, pinaagi sa ato ang Register of Deeds. Number 1, ang quality sa paper. Number 2, ang print or ang tinta. Number 3, ang kanang barcode nga nakabutang din ha sa titulo, no? Di gyud na pwede usara gyud na ka barcode para sa imuhang kanang specific nga title. Maklaro gyud na ninyo ang piki sa dili. So, nag-isip ng tag-piki ito ni? Na-numdum na ko gabi sa internet. Daghan, kuan mo, bantay mo ha? Daghan kayong mga fake karon nga mga kwarta. Yes. Tag 200, 500 o 1,000 piso bills. No? So, careful mo, mandawatog ang tamadaan ko nung fake kay hamis ang quality sa paper. O kana ini kumot nimo, Doc. Kumot mo sa
man siya? Ang kanang kung makumot ra ganina nimo sa ordinary paper pero mubukad ganina siya Mo na tinuod nga kwarta. Kay Okay. lahi man siya nga papel. So kumuton gyud. Kung Na bayad ninyo kumuta usa tingala siya. Yung usay ka na mga sihag-sihag na ana siya mga kuan din ha. So careful ta karong mga panahon na daghan kayong piki ng mga kwarta. Ay, mangilad mong gyud tao-tao noy. Ikaduha pa ko tana. Yes, Doc. Panalit parehong legit ang papel ang among gikuptan. Pwede ba dahil nga human naman na baligya ang yuta nga with documents pa? Ibaligya na sad sa lain? Dili pwede kay that's a double sale already. Kung kinsa tong unang nakapalit ug unang nakarehistro has a better right and a better title. So to the exclusion na gyud na of all the others, dili na gyud na pwedeng mabaligya sa lain kay nabalhin naman ang tapag panag-iya sa yuta sa katong unang nakapalit. Mo nang moingon gud mi nga because ang akong unang timani akong gingon ha, ang unang nakapalit ug unang nakaparehistro. Mao na ang naay dakong katungod. Mo nang mingon jud ko nga ayaw gid mo paglangay-langay nga kay ay mo paghuna-huna nga kay abi na palit na ninyo okay na. Irehistro gyud na ninyo para 100% sureball ang inyong pagpanag-iya sa yuta. Parehistro gyud no? Irehistro gyud bayad tas buhis, i-transfer gyud ang pangan adto na gyud ninyo kay dili enough ang deed of absolute sale. Ang deed of absolute sale nagpamatuod ra man gud na dok nga gibaligya. Pero wa marehistro Wa para marehistro. So, di pod makahibaw ang register of deeds ug atong gobyerno inyo na ba ning gibaligya yuta? O kung naay unag parehistro ninyo ana, sila mo'y unang tagdon kay wa man kabaw ang register of deeds nga naa din ni deed of sale nga naguna. Kay wa man nimo giparehistro. Okay? Katulong po ko tana. Pananglit sila gyud di ay tinuod nga tag-iya. Papapahawa ba dayon min nila nga sulod sa pila ka tuig na namo nagpuyo aning balaya hangtod nga naminyo na lang ko. Pila edad ani ni Rene? Butang dire. Wa man sad gisulti no kung pila edad niya pero og 30 ka pin na mo ka tuig dinha nagpuyo no unya wa gyud puy pagpakabana ang tag-iya anang yuta then probably you may be the owner of the property by estoppel or by laches kay naaman tay prinsipyo pud sa balaod nga di ta pwede matug sa atong katungod. Di ni nato pwede nga di nato kanang tagdo ng ato ang katungod kay kung pananglitan wa ka mo assert sa imuhang katungod wa nimo pangusgi imong katungod isip tag-iya ang hunahunahon pud sa ato ang balaod nga iya ra ning gibaliwala iya ning giwave kay kung kibaw kang nay nagpuyuan ng inyuhang yuta unya wa ka mo ingon nga huy hawa diha kay ako na meaning wa nimo gi-fight imong katungod meaning to say okay ra ka for how many years mga 30 years. So after 30 years laches and estopel makaingon jud ka nga basin kay ikaw pud mismo nagbayad barong kag buhis gitukuran gi-renovate nimo and you did that in a concept of an owner thinking also nga ikaw gitag-iya gud pud anang maong yuta mas tagaan kag dakong pagtagad og katungod sa balaod no di na ingon ana no yes do not sleep on your rights ayaw na ninyo kunya-unya kay hindi man gud sad siya normal dok nga kung panalitan kabaw ka nga nakalapas sila sa imuhang katungod or gipabayaan lang nimo gipabayaan lang nimo di ba may na awad dili ka interesado ani ihatag na lang ni namo sa taong interesado pa kaysa nimo ana. But of course, there will be other proof also, no? That's not going to be kanang easy. But basin pwede nimo magamit nga prinsipyo kung kinahanglan gyud nimo i-fight ang imong katungod as owner of the property. Okay. Kinahanglan siya gikupang titulo, Dok. Napo siya gikupang titulo, no? Yes. So, i-determine gyud kung asa may PT o asa may legit, no? Yes. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Kinsa may pwedeng maduulan na mo? Pwede ba ming makakuha ani og libreng attorney asa man og unsaon? Well, kaning mga butanga manggod ko because naamoy property, I'm not too sure if you will qualify for free sa legal services sa public attorney's office. Sa PAW, no? Although pwede mo musuway, pero makakuha mo dapat o certificate of indigency. Pero as I know, kung yuta manggod, meaning naamoy kabtangan ba, di mo indigent. Naamoy capacity to pay. Naamoy in a way capacity to pay. But kinahanglan manggod mo actually yun sa tinuod lang og abogado to assist you para ma-ensure nga ma-protected ang inyuhang property rights ug katungod nga mahilom or makwayat baron ang title nga maklaro kinsa gyud na ay katungod ani ug kinsa gyud ang titulo nga piki or unsa ba. So kinahanglan gyud mo modulog abogado and
Ang lawyers pod, pwede naman po mo makascout ka ng mga dili kay dagko nga mga law offices. Nga dili po dagko pod kaayo mo charge. Or basin napod mo ikaila lang nga pwede na pod makatabang ninyo, duula lang ninyo, ha? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa ato ang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radio mo nationwide tatak areman. daghang salamat ug Maayong adlaw.